Milimod si Technology Resource Center Director General Dennis Cunanan nga nakakuha siya og kickbacks gikan ni Janet Lim Napoles ato sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee karong adlaw. Mao kini ang iyang reaksyon human niingon si Benhur Luy nga base sa iyang records nakadawat si Cunanan og 960,000 pesos gikan ni Napoles. Dugang ni Luy nga usa ka empleyado sa JLN Corporation nga ginganlang og Evelyn De Leon ang nakigistorya ni Cunanan. Nagkanayon si Luy nga gisugo siya ni Napoles nga mag-andam og 960,000 pesos nga iyang gidala sa conference room diin naasab si Cunanan ato sa iyang pagbisita sa opisina sa JLN Corporation. Apan nisulti si Cunanan nga kung aduna man siya nadawat nga kickback, siguradong ipadali kiniini ang proseso sa dokumento. Gani iya pang gipa-verify ang ahensya o gipa-blacklist. Dugang niya nga gisumiter pa nila ang mga dokumento sa Commission on Audit. Mato ni Justice Secretary Leila De Lima nga ang Technology Resource Center usa ka ahensya nga ubos sa Department of Science and Technology. May usa sa upat ka mga nailang ahensya sa gobyerno diin gidivert ang pork barrel funds. At ang iyang dugang updating balita sa www.sunstar.com.ph.